Sara gyud maka-sulbad niya itong problema, part. Saan sana? Kinahanglan tag sa katao. Sa katao? Sa katao lagi. Kanya itong mga dagway. Nailado na kay. Nang simon eh. Mao lagi, pero Siya pero. problema mong tag dunan sa tila yung kauban. Maglisod lagi ta na, part. Di lagi ka maglisod. No na, karong panahon na, magkuha tag tao sa liga na to. So ako rin ko. Manguha tag daghan atong audition nun. Utong tandang man dito niya. Oo. I-audition. I-add ato ipa-appeal sa semifinal. Naa sa tay final. Usari atong kwaon. Samga eh. Tulisan audition. Liga sa dahal. Para atong di man sa nato itong anang sekreto. Sa ato pa, atong kinanglan, ang bugo. Bugo nga tulisan. O ka na. Nabugo. Samot. Di na nato masugo. Samot taga Bulilyaso na. Bulyaso man ta. Mabugo gani itong kwaon. O bright pa na ito, maapsan na niya itong utok. Sorry ko. Di na lang may bawang kadugayan. Iso na ba? Managiingon floor. Wa ko'y mahimo. Wa tay mahimo. Kung musugot gud si Hilens kagustuhan si mong amahan. Pero ang problema unya ana ang umaabot niya. Ug unsay dangatan niya, mapugos siya pagkasal ni Marlon bisag way gugma. Liso lagi tayo ng paagi. Oh, lisod man. No naag maayo gud. Natong duha, ugon sa takailado dito. Wilno na kita dito. Sa pamagtakuban ta. Kung ibalik pa tong Santa Claus, di na dito pwede dito. Saon, mga kalingap. Hindi kita problema na to. Belum tuh. Siap. Pasnya na naman to. Dali ka. Stop. Jangan, kata sila. Ang ganding. Ito, dito. Takaw, ito ah. Diyan ito. Ito. Abi na ko. Ni pauli kapag dagan nimo kay sa na kog syagit nimo wa man ganito pa koy. Mao lagi wala ko motingog. Kay tuan na dito ang duha ka tulisan sa akong atubangan. Nagyo sa mo tubangan doy. May kanawa ka kit eh. Mao galing wala ko motingog pag sagit nimo. Uy, kay kumon uy. Goping na ba kita? Kausaran ka buka tong armas niya sila. High powered kay ilang mga armas. Mao lagi. Nya doy. Nakatungog kag tingog sa mga kanding. Ang atong mga kanding to. Maglisod lang ta pagkuha kay ilag yung gibutang sa hideout nila.
Pero, maayo na lang kay bawat ang anaan lang kanding. Pero mo, maglisod tag pagkuha ako nila. Uy, pangtaan pa na paagi kinahang na makuha na nato kanding. Nga ra dayo, maayos at pagdaga ni mo, no? Kaya murag, nakahapit kag barbero. Sige lang, good na good. Mura ba na akong ganahan? Kain mo ka marato? O man gud may magsupak-supak alang tatay. Kumanon gani nang mutanan yung mga sugo. Mga isog kay mo. Hay mas Andoy. O pa man mo abot. Malagmit madugay to kay layo mo tayo lang giadtuan. Utro sining bayuta. Madlungon kayo. Sinanay mo munday. Hain man. Naara man sa taas. Oh, anong naas taas nga ako siyang isang pit ganina? Wa siya mo tingog. Pasagdi lang gusto nanay. Gisapot man gud to siya. Anong isapot man? Si tatay man gud gabi pa nagsigigyaw-yaw. Sa mukha ninyo eh. Mubalit kino lang hilan at timanong mo inyo. Pagkahungog biyan ninyo. Unsay hungog? Bantay ka, sultian ako sa nanay hangay mo siyang giig naghungog. Anong imo mang sultian? Gusto jud kang mag-away mi? Hungog pa kasi ah. Ikara akong gisultian, ana. Way labot ang nanay mo. Nga hungog man ko, huwag ko nakasani mo. Hasasad ka oy. Supa ka nga magkatrato si Marlon o si Helen. Bahala sila eh. Basta sila rin nagkasinabot. Kitawa tayo labot. Kaya matod pa ni Manong, ipahimutang si Helen sa mga pagkaputang. Iladay na. Ang nakangilad man good, kay pugso ni tatay si Helen. Ngaon tao may gusto ni Sir Marlon. So may gusto. Kagwapo ni si Marlon. Waras kimingking si Buni. Lol, ano naman ka din ha? Di pag-isugo mati ka? Paro sa tong kamunggay? Mananay oy, kita. Man naman to, hasta gani si ko ako gipaditan. Ay pag-apong diha. Tagdan ka ng mga taong 5 kilo. Oh, sa pa manghimo din ha? Ato na tong linungag. Di man na? Munday. Ay layo man gito nga mo Mohangyo ta ko nimo nga anhe ko man adto. Suma ni mo. Pao paday ko nga mao ni patasa ni Munday. May pas ka kasturibya may gipasawang Manong. Bahala naglungki. Pero diba? Sa mag-inisog. So kung may gusto rin namang inisog. Ano na itong gibuhat ay papamusil eh. Binayot pa na. Kapit pa mga disgrasya. Di lang kita magkarakarapat. Huwag mo mag-ingon nga. Magdali ta. Nga ko ba nga. Masulba na yun ni natong problema ha. Naana ko na natong kadadong kanding. Nga, wag yapon ta kapahimos. Wala kang kwarta. Jod, tulog ta ng gisuwayan. Lisod maginoon ta. Yun sana to pagpakalibang ato. Yorosyonan pa, mga orimos, nang gawas pa. Kadugayan, kakalibangan ng kanding. Tagtuwad pa natong maya ng mga kanding nga. Lae may gawas ang puti pambahua. Mga dipart, bro. Lisod ta kung kita mo panan ng kanding nga. Minaw na ko, marang napagin na ilaing muuna na. Kamu, libang na kwarta. O prenatal ka ta na. Bawaan lagi na. Ay, imong rasyon, wasan mo klik. Napay nanong diri, klaro kay to. Kanding may tuyo ato ba? Hindi kuwang-kuwang dito sa kurso. Huwag yun. Mag-angon to sila, matuwa to katraka na to. Nanay ni mo may muntag nay. Uy, sus taon ko musta yung taon mo. Ay, salamat sa Ginoo na ulit pa taon mong buhi. Ay, maayo ang pagkabutang dito. Nangay, huwag yung kaya ngay kabalakan ang mga tulisan na hadlok yun na mo. Kami lang ganyan na mauli kay kas niya kay bala. So sabi ninyo, tibok gabi, wad yung kito pag inunauna ni Andoy. Ay, ay angay kabalakan ay nang kay pao ka na naman mi dire. Ay, kapit pa ganing patuki. Nya,
Unya, Nay. Unsa may balita? Nagin ni maayong balita nga nakuha dito. Maubal unsa man? Ang mga kanding mga gisakmit, tuad nila. Unya, unsaon man to pagbawi? Ay, mo na sa bota na mo ni Bonero nang kay amo gitong kuha untong kanding nga, oy, bisag unsay mahitabo. For better or for worse, for richer and for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Nala, sus kadaghan ba ng in English nang gawa sa noong gikan mo dito niya sa kanting oy. Kadungog man ko ana sa Lawas na mo, guli Asa? napakad doon. Napakad doon. Sige na pamauli sa mo ko lawas sa mo. Ay sa mi. Nay. O sige. Pamahuway mo. Asa si Flor, Nay? Ato bye. Go ba? Kini ato-ato ra ninyo ha. Ayaw ninyo gipanabib sa kinsa. Labi na katay, pugong sa diatay. Oye, klaruhan na. Oh, sa may klaruhon. Kanay mong itabi. Kuya wahir de kas balita tay. Kana si Helen o si Sir Marlon sa maabot ng mga adlaw, mahimo na niya na silang magtiayon. Sabi niya, oy. Nahibaw na sa tanan nga taga dinhe, kana silin wa gyud gusto ni Sir Marlon. Kudako ko na ng binali. Posible kistanan, oy, na sugto ni Helen si Sir Marlon. Maglagot man gani si Helen na muduol si Sir Marlon niya, kay hambugiro kay stanan. Saba na koy. Tugag kay ka Sir Marlon na. Sabaan jud ka. Ano sa tanan? Yan ang masuko man na siya. Na tinuod man sad na. Di lagi. Ay na nagsaba diha. Oy, ikaw laklak. Huwag nginay mong bakba. Matinuol sa dili, ay kapil-apil. Gayo jud ka nga papawaon ta dinhi. Nawara ba kita nag-anan, dato naman na sila. Very rich. Mo na diha. Balag masuko siya. Ano man dig mamakwita. Ay lay ba ana lagi. Tato ko na sila nya, musukol-sukol ta na nila. Usan kang kay. Unyag mamakwita. Asam ta? Isa tuyo. Pambutan nimo. No, ikaw good. Ikay may baw kung asa ko nimo dadun. Ayaw lagi. Kay peligro kayo. Ano man? O hingin lang ka din eh. Hawaon ka din eh. Ako, mabilin ko din eh. Pag-unsa mo ko. Oh, may problema. Magbuwag tang ka. Buhay pag-ingon na sweet. Mangita kag imo, mangita sa gugak ko. Lain na sa danay. Tay, sugot ka na tay. Pambutan ninyo diha. Pagsabot ninyo duha diha. Pero, mas maayo mo pagpuwag diha. Basta to basta matinuod day mong gisulti. Di jud ko mutungaan ang kasal lang duha. Inom day, saba-saba day. Di lang ko ta magapila-pila na gun. Usam ka eh. Di lagi ko musaba lagi. Di lang jud ko gusto na magkadayon si Helen ug si Sir Marlon. Kingil ag ginagbatasan si Sir Marlon. Bugiro po jud kistanon. Ako? Di lang ko magkapila-pila na eh. Basta para na ako, di ko gusto nga si Helen maasawa ni Sir Marlon. Dili og dili gayod. Never, never, never. Inom mo na tayo eh. Akala mo komentaryo. Di mo ganahan na. Nausa sa itong silingan. Malinyo og dato. Ano sabi taon mo? Dato lagi. Asa man ni mong dato kung may kika mo daog-daog taw, nangil ag kabatasan. May pa na lang si Bunny ug si Helen. Hindot pa i-Paris. Ngayon kay silang duha. Sir Marlon, hambugiro kayo. Pare-pareha na ba yung mong duha? Kahambog-hambog na ba yung asad ka? Ano man, naginambog ko ni mo? Oo, kaklaruan na. Aka mo kay. Aka lang mag-istorya. Sige mo panaot ni Sir Marlon niya. Kita diri, nata nagsalig niya. Ato na, Sir Marlon ka. Ano mo ba doon dito? Nga, ikaw yung pasawa. Ay! Tama ba, tay? Ato, tay. Di ba tayo? Gakos-gakos pa. Pray-pray. Huwag yung pangay. Kaya rin rice.